Hello, good morning. Salamat sa kasas kinabuhi matag adlaw. Dalapod ko sa Curtis. Manang naabtan karon na. Langan. Langagi ka ano na sila ron. Wibis, Bernis, Sabado, Domingo. Kapat ka adlaw ni nila. Sila ramang duha. Pika side po na half na nasugdan. Reklamo ag masun kay piyot kuno lasyo na maguna butangan sa kuan kanang naay damba na tuzang-tuzang ilang damba. Mamanid kuan. Hello. Upat ka adlaw ko nabanhaw sa ang video. Huwebes, Bernis, Sabado, Domingo. Salamat Ginoo, salamat Lord. Sa gasas kinabuhi nakalurat paghang matarok adlaw kanggap pagkupos kong hangin. Kuan sa kadtong Huwebes may Galicia, Huwebes, Bernis, Sabado, Domingo lagi. Upat ka adlaw karon update ng abon. Nabanhaw ko kahanginan. Ating kabisihan sa kinabuhi. Pila ka adlaw kon pahuway hapit na magpahuway sa dayon unta dayto. Pero pares Ginoo nilapod ko murat na paghang mata. Karon kapat ka adlaw ron sa ila pang trabaho way update kung pila ka adlaw kay ano ko ka-update karon na ni-update na ay tapos miyay ning ulis ila kay kuan recognition puskiya siguro og Lunes og siguro punto na napunto si Dadaani puhon salamat labang gyapon kus labang makagahom kasi paghang mata hanggang pagkupos kong hangin kay mo lagi tong nabanhaw pila ka adlaw upat ka adlaw nagbitin siya bitaw. Kumusta mong tanan tuod? Ma'am Yuning Ayop. Good morning, ma'am. Ma'am Jerry Ulrich. Kamusta makadas? Imong namatangan karon amping kanunay, ma'am. Dari ag panahon. Bahit sa panahon, buntag raming initan. Dili ka kuan. Palis. Muuwan. Ug diha nimbid ma'am makabalo. Kamusta, ma'am? Kamusta imong panahon diha, ma'am? Kay ako sang kanilaging hang magsugmat nga balatian kanihang kuto-kuto kung na mag-hapdos sa pagbagong nagkaon kung apo ko'y update pila ka adlaw lagi kuan di masabot tag kinabuhi di masabtan ang panahon di masabtan ang ginhawaan bitaw. Taraw nila atos gawas hulili sa kus ilang agi pila naka kuan hapit na ba sila mahaman
Kay mo inaangin nga pag nanghina mo kami yung tinaguban. Sa ko ako naabot dani wa ako maka-video. Pero ako ba? Dari taon nagtagalis siya. Labaw pug bawg pug agi ding kuan. Sorry. Muna sila kay pat kaadlaw. Huwes, Biyernes, Sabado. Domingo man kay Pangginoo. Dailang agi. Masroy. Nga nagsiminto? Ha? Nga na? Ita ko no. Oo, hindi. Sugar tengah na. Ilang ko sa pikas. Matog ilang agi sa pagkadlaw. Paningat ito agkat. Nulili sa ilang agi. Grabe. Panahon dari di masabtan alingiing init sa barakuan magdag may nakaangin makapukdaw munan po nagpatugtog sinsa na mas mga background tos gawas nga katong mga hinayhay kay pikas bay po dito silang angelito na po hinayhay di naman naman sa makapangilabot na nagkuan pabunjag kay di naman ija naman pamudyo sa una di ako pudyo karon din na wanay tagdanay wanay tahod balita pong upaw karon update po sa upaw karon ako pinagbasa dito sa ilang silingan bisag asa lagi ag pinagbasa na nari update po sa itong kahimtang sa itong kinabuhi sa itong mga balatian kaya kitang tanan mga tumanta kapag karaw-karaw ni mo diha kahimtang lugar dari matupang royo niruli di ora kuno nis langit kaya alang kuno inita lamos sila grabe inita kuno di ora kuno langit pag lugar din lahi na po dito sa among lugar mga pamudyo na mo dito lahi na po nagdanhi mga tao po din lahi po nag-orag kalahian malang kung kanino manin po dyan kailangan din wag amping kay balatian na niyo sa kay masampit way mo liin mo isang sa pagkadiha ito batang pag kanina mo dato si iskina diya matutuyig suon sa among binaji way karga tulumi wajud mingon o sa kaya gasa Depi isa wa gyapon wa lahi dinhi matupas kumintaw na ang lugar dinhi lahi ras among lugar dito sa among lugar bisan magkinsab sa gikan pas ibabaw gikan pas kinatuktukas mahayag ngay malabay amo gusto ko dengan mo juga bisang di ka musakay mo respeto man sila og sakay bag di ba dinhi wa jud kadani nga jud kadani ani kadani na kay balatian wa kay labay-labajan ra ka pura lamas pero lahi ra jud asar jud ka tawo ni dani mulabjan ka nganay motor ngunungan ka respetuan kag sakay ba kanay ana dani lahi mo nang andi jud ti kada atakihin jud kadani sakit patay jud kadani lahi nag mga namusudani sa karong panahon na
Wa pala mas nuli nagpatrabaho. Tuwa na sa kusbay. Ibo na ako'y napukod ko ng patrabaho. Pero kanina mga trabaho to din eh. Mga nila nagtrabaho sa bahay. Isip ko suli. No? Di kuanan. Ito nga lagi hinoon nga. Kuan. Walang ko maka-update pila ka-adlaw. Ay, abin haging panaw na ko sa kalibutan. Haging panaw pa. Bago mga mapadong sa mga adlaw. Kaya katulad pagka-atake na ho. Pagkuan. Pagka-hospital na ho. Aber po to. Padong po to. Mag-Luni Santo. Matupang upaw. At doon kami mag-Luni Santo sa hospital. Magaling nakagawas mo itong time 2 years na po to. Parang pagkitabo. Dali may gawas kayo mo ito iabot na may Luni Santo 2 years ka gito itong pagka-opera na sa unang admit na nabanhaw pila ka 2 years sara. Salamat ko niyo nakalampas 2 years tapos pagpa-opera ngaron po itong buwan na kung i-operahan Abril 4 lagi mo ito pag 2 years na sa pagawas ni pinakadlaw sa hospital mo itong nagdali-dali may gawas kaya hapit pag-iabot og mga adlaw ngaron na gito sumad po munta ron sa ang pag-opera des 2022 lagi 22 i-update sa kayintang. Pagbalik ng opera, pagkabalik ng hospital, na pag-operahan ko, wala akong sugot. Sang gorilla ko nung nakuliraghan nga bas. Muna problema, nakaroon kanihang gorilla nga. Siguro mo na yung maghapdos. Sa bago panganinkaan, maghiwa-hiwa. Sa mga inuprasol, maghihapon, mali problema sang ginawaan. Kamusta mong tanan diyan sa Cebu, ni Noel Dominguez? Kamusta kakaos ng panahon? Kamusta update sang kayimtang rong. Si Manaha lahira bitaw kamot sa danhiog sa lugar natin Batauhan. Condolence diay ni Ma'am Bibit Humawid Kalakat sa isang papa nganing palayo na sintay bibi ko na edad sang amahan ng taliwa na katumatang talan pa doon. Ma'am Bibit Tumawid Kalakat. Katibaw na katong panahon karon sa itong kahimtang. Malay mo og karon naglirat pa na umawa na. Andam tas itasan mga dag pasaylo pahalina tas nang kahimtang og di pata matog, kining mata, pasalamat pata nakamata, para na salamat sa kudakas Ginoo, nakalampas ako ng walatian. Pasan mag amting kang tanan, kasi sunod adlaw na pod mo. Uli siguro ko ama mamaling kahalin nga pinising sa gawas sigma uli po ko dani bahay pohon nagpag-ubot po ito hang pasaguli kayo mga tugi kang trabaho gi-stop sa kayo mo yung trabaho na dani sa aban nyo na hikay naman po drone mahinay po magharap po kamunggay magtrabaho kong isda ito nagkamunggay ang maintan itong kuto-kuto kuto-kuto sige na magkapdos
At biniglayin ko yung buto. Minsan ako sa mga video. Kaadlaw ay video kayo nabanhaw pat kaadlaw. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nabanhaw pa ko ron. Pat kaadlaw bindikas ko kay na. Salamat Lord. Happy Sunday din tanan. Amping kanunay kang tanan. Atong pasalamat sa Ginoo. Nalampasan at mga kasakit sa kinabuhi.